Mga residente sa Surigao City nga naigo sa bagyong Odette, gipahimuslan ang mga natumbang kahoy aron makabalik og tukod sa ilang mga balay. Samtang sektor sa agrikultura mo'y usa sa labing naapektuhan sa Surigao del Norte sa pag-igo sa bagyo. Atong saro ng detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara ng problema ang mga mag-uuma sa Surigao del Norte kung unsaon nila pagbangon ilabi pa nga halos tanan sa ilahang mga pananom nangadaot tungod sa bagyong Odette. Gipagabas na ni Nanay Rita ang natumbang dakong punuan sa ilahang luna aron na ay magamit pagtukod balik sa iyahang balay sa Barangay Trinidad, Surigao City nga gilampor na sa bagyong Odette. Akong isa ka anak, natumpagan og lubi dito sa 11. Ang kinipon na puwas po ang ila diha ug ang amo sa kusina amo ni amo ikuan. Nanginahanglan sab si Abraham og mga kahoy ug ubang materyales aron ma-repair ang ilahang balay nga natumpagan og punuan. Yung kailangan namin ngayon, ma'am, kasi yung itong senso na ito, may mayari ito, ma'am, binayaran ito. So kung may matulong sa amin na senso, mas maganda siguro, ma'am, isang senso, kahit isang senso lang. Daan-daan lang dito pagpagabas ng kahoy. Gawa sa nawad-an og Pinoy-anan, problema sab sa mga mag-uuma ang nangadaot nga umahan. Kining 3 ka ektaryang humayan ni Nanay Rita di na mapuslan. Ang nakapait pa, giutang lang niya ang nagasto dinhi. Karon unsaon naman po na utang na sab utrog nagsabwa ganin ako ba naman po dito. Ang ako apo amoy naghakot kay wa na may masuhulan. Kay ang mga tao niya naman sa karsada nagatang. Hasta ang kalubinan sa lugar, daw gipang udlutan, human sa pagkusukuso sa kusog nga hangin sa bagyo. Busa gidiskartihan na lang nila nga mapahimuslan ang mga lubi. Sa 200 kapunuan sa lubi sa pamilyang Renconada dinhi sa Barangay Trinidad, 100 na lang ang nabilin tungod sa bagyong Odette. Busang ilang gihimo, gikolekta na lang nila ang mga lubi ug ilahang gitaphan. Nagkalot dinhi sila og kining yuta, dito sila naghaling sa ubos. Pero ang problema lagi kay dili mo baga kay duna pay tubig. So matag karon ug unya ilahang ginalimasan. Sige, loto sunod tadtaron na kan siya para mag-oil. Wala may lain na may mo. Gamay ra kan may sablob eh. Diyan siya. Dako mong lugi. Logi kayo sobra katunga. Sa kinatibukan, miabot sa sobra 342 million pesos ang danyo sa sektor sa agrikultura sa tibuok Surigao del Norte. Malaki na kasi yung damage ngayon. We hope that the DA, they will be coming this afternoon, even DA 10 and Region 9 and 11, for the rehabilitation. Whatever things that they can do to us, they can give, like the seeds for rice and the planting materials for the other crops. Gina-consolidate pa sa karon sa Provincial Agriculture Office ang damage assessment report sa mga syudad ug munisipyo sa probinsya aron maandam na nila ang tabang alang sa mga apektadong mag-uuma. Sara. Okay, daghang salamat ug amping Jandy Esteban.